Gawa sa 4 o'clock habit, nagpahimangno ang kagamhanan sa paggamit og mga insect repellent aron maproteksyonan ang kaugalingon ingon man mga bata batok sa lamok. Ang airport ni Sheila Vergara Rubio. Usang barangay lasang sa mga ginamonitor kaniadto tungod sa ubay-ubay nga kaso sa dengue matag panahon sa ting-ulan. Busa, way puas ang hugot nga pahimangno sa mga opisyales sa mga residente nga mutuman sa 4 o'clock habit. Doon na may uban nga gahig ulo apan dakong tabang ang makanunayng pagpanglimpyo sa pagkunhod sa kaso sa dengue sa maong barangay. Recorded na mo atong niaging simana na ami isa. O niya ang among gibuhat og ganang kuan ang among anti-dengue nag-operate sa area, ga-identify na mo og asa tong posible nga gipangitlogan sa mga lamok. O niya amo anang gi-clear ang area. Hugot ang pagtutok sa City Health Office sa Barangay Lasag ilabida nga dunay area sa mong barangay nga dikit-dikit ang panimalay daplin sa sapa. Usa sa mga tambag sa City Health ngadto sa katawhan aron mabatukan ang dengue. Mao ang pagbutang og mga insect repellent buntag ug hapon aron maabog ang mga lamok. Dugang pahimangno maong dili pagsuot og sinina nga dark ang kolor. Once makabutang magut ag repellent, ang mga lamok nga Aedes, dili ka sila magduol sa bata. So, biting time man buntag ug hapon, at least makaprevent po. So, naghatag tawan per family diri. Kauban si Bebot Kahe sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.